Ang tanabutang dinis kalibutan aduna gyoy tumong. Bisan gani ang gapnod sa lapihan o balili sa kasapaan may tumong. Apan kung mudagan ka o magpapili ka sa usa ka posisyon sa Santander nga walay plataporma, samara nga wala kay katuyuan, wala kay tumong sa pagpangalagad sa katawhan ang kandidato sa administrasyon. Midagan nga walay pihong plataporma buot pasabot ani nga sila midagan lamang tungod sa personal nga katuyuan, pagkangan lamang nga kandidato sa administrasyon o igo lamang sa pagtuman sa unsay imandar sa nagpadagan nila o walay paglantaw sa kayuhan sa lungsod sa Santander. Mao kini ang hinungdan nganong sa pagkakaron ang katawan sa Santander nagreklamo sa pamunuan, ilabi na sa mayor, tungod sa pagpatuman sa lokal nga balaod nga nagpiit, nagantos sa katawan sa Santander, sama sa pagkuha og building permit ngadto sa mga balay o edipisyo nga dugay na natukod og doble nga taxation gipatuman sa munisipyo og sa barangay, bisan gani ang namaligya og puto, buwad o upan pang mga gagmay nga paninda nga gagmay ra og kita. Gidaginot gayud ni ining atong mga opisyal sa gobyerno. Walay kasing-kasing, walay kaluoy sa yanong mga mulupyo sa Santander, kay bisan og dili pabor sa pobre og dili pabor sa halos tanan nga mga tao sa lungsod sa Santander. Hala ipatuman yun. Wala sila'y gugma sa katawan, wala sila'y pagpangga sa lungsod sa Santander. Busa importante kayo ang plataporma sa usa ka kandidato aron mahibaw-an sa katawan unsay kaayuhan nga mahatagan niya sa lungsod, ilabi na mga proyekto o mga programas panlawas, turismo o panginabuhingan. Mao kini ang likon nga basihanan sa pagpili nato karon sa mga kandidato. Pilion ta ang kandidato nga may konkretong plano alang sa kalambuan sa katawan sa Santander. Si Bini Acinias nga midagan sa pagkamayor o si Mary Ann Acinias nga midagan sa pagka-vice mayor o mga konsihalis. Sila si Itoy Binondo, Emmanuel Prejoles, Lucila Hoyohoy, Alicia Lozano, Emiliana Malana, Florinda Miramon o Junior Rabadon. Mao'y atong suportahan kay may klaro og piho nga plano alang sa kalambuan sa lungsod sa Santander. Ang lungsod sa Santander, swerte kayo nga dunay negosyante nga mipangga sa mulupyo og tinuod sincero kayo nga mo serbisyo sa katawan. Sa Bini Acinias usa ka negosyante, mahimo gani nga magpakadato siya og dili niya igsapayan ang pagtabang sa mga kabus. Apan si Bini Acinias buot gyud nga moalagad sa katawan, duyugan ang kahimtang sa lungsod sa Santander, alimahon ang ilang panginahanglan, pandayon ang ilang kanambuan o i-develop ang mga proyektong angayan og sibo kayo alang sa minahal nga Santander. Si Bini Acinias may limpyo nga track record isip negosyante og nasayod siya unsaon pagpadagan og pagpalambo sa lungsod. Si Bini Acinias may padayaga sa pipila sa iya mga plano nga kalambuan nga ipatukod unya sama sa pantalan nga daghan kay negosyante nga naka-interes sa pagtukod sa mga patigayon og ang pagtukod og call center aron dili na mo adto sa syudad sa Sugbo ang mga konstituente, ang mga kabatanunan aron makatrabaho. Si Bini Acinias sayon nga dili basta-basta ang paghimo niini, bisan gani ang naglingkod nga mayor karon dili makahimo niini tungod kay siya wala may kasing-kasing sa paghimo niini, kay taw-taw lamang siya sa karaan nga politiko sa lungsod nga sa ato pa usa ka pahoy sa kahumayan. Og labaw sa tanan, wala siya huna-huna unsaon paghimo nga mapasigarbuhon ang lungsod sa Santander. Nagsalig lamang sa ayuda gikan sa probinsya o national government
tan-awara unsa ka inuti. Si Bini Asinias may klaro og pihong plano alang sa tinuod nga kalambuan sa lungsod sa Santander. Si Bini Asinias mitabang na gani sa katawhan sa lungsod sa Santander pinagi sa The Red Dragon Group Family Membership Card. Of course, lahi ni o bag-o ni nga matang siya pag-apuda-pudo o gayuda. May unod ni nga 10,000 nga hinabang kada usa sa mga membro. Walay kaltas kay di man mag-agi og leader. High-tech na kayo kay system generated man. Tanan personal information nimo i-encode sa computer aron maklaro nga membro gyud ka. Dili ma-fake kay may QR code. Maka-inquire ka sa cellphone. Panalitan, mangutana ka og unsa ka nga presento nga mabutar. Matubag ka na. Busa duyugan ta si Bini Asinias sayang papapili sa pagkamahan sa lungsod sa Santander. Numero 1 sa baluta, pagkamayor, Bini Asinias. Numero 1 sa pagka-vice mayor, Mary Ann Asinias. Og mga konsihales, number 1 si Itoy Binondo, number 8 si Emmanuel Prejoles, number 9 si Lucila Huyuhoy, number 10 si Alicia Luzano, number 11 si Emiliana Malana, number 12 si Florinda Miramon, og number 14 si Junior Rabadon. Sa nagduwa-duwa pa kay nahadlok lagi nga gukdon unya sa mga namunuan karon. Wad-an na inyong kahadlok kay kusog na kaayo ang pundok ni Bini Asinias. Ipakita inyong kaisog sa pagbarog sa kamaturan o kalabuan sa Santander. Si Bini Asinias may pasalig nga mutabang gayud sa katawhan sa Santander. Ma-financial man, matambal, matrabaho, o guban pa. Basta membro ka sa The Red Dragon Family Membership Card, kuyog ka ni Bini Asinias og mga kaubanan padulong sa tinuod nga kalambuan sa lungsod sa Santander. Og buligan man sa panahon, modaog si Bini Asinias sa pagkamayor, Mary Ann Asinias sa pagka-vice mayor, og mga konsihales sila si Itoy Binondo, Emmanuel Prejoles, Lucila Huyuhoy, Alicia Luzano, Emiliana Malana, Florinda Miramon, og Junior Rabadon. Ilang isaan nga ilang atimanon o panabuon pa ang mga programa sa healthcare, education, employment, infrastructure o labas tanan ang livelihood program. Para sa masa, si Bini Asinias may klaro og pihong plano alang sa tinuod nga kalabuan sa lungsod sa Santander. Kining programa gihatod kanato sa Herbina Products by Marble Tahibo, Resista, Ilea Vitamin E, 4G Antioxidant, Digesta, Bigatrol, og Optin.